adlaw na guys. Ako nang butangan og butanganan og mga tanom. So i-transfer na nako tong uban nga tanom na ako na anak ko diari oh. Diari ah. Kani nga mga tanom akong gibutang. Bali na ako dito. So pwede ra man pud unta na diha no kay kuan ba kanang dili ra siya kay maulanan. So dira akong Orlando. Dako na kay akong Orlando. Mag-transfer na pud ko sa lain nga plant pot ani guys kay madaot man ni siya matubig. Sige ulan. So manang magkuan ko ani balina na ko ning Orlando na ako. Sayang ba? So kani o dako kaayo. Transfer na ako ni diri. Wala ka ni mahugno akong kuan. Isa nga na. Wow. Murag matagak siya. Murag mahugno kay bukat man. Sa kanan. Natimpang mo niya ako ang timpang siya. Timpang ang iya ang gitungtungan. Lang kaya na ko siya ipipid para naman ang siya wala. Ayo. Kani ma. Sibuk. Na. Kanon mugod sa kuan. Kanon sa mga ulod. Kani ibalhin ako ni plant pot. Nabuwang na. Kaning utrohon. Next time na pod kay gamay na lang akong oras, alas 5 na. Kanipod nga klase oh. Ito ko madaghanan ani. Nindot ba ni siya guys. Kalimot na ko sa ngalan ani. Dili jud madagko sa ako ah. Na oh. Mga daot. Sayang ba? I-transfer ako na ko nila nga kuan. Kako pa mang trabahoon gud. Mura pang matikwa. Kinahanan ko gahinan og time guys kay atong oras
kuan pintada kayo ba? Ano nagbahin-bahinon? Kalayo na ako yung kuan ako kay matumba ano.